mahayong adlaw day sa tanan. So finally nakabiyahe na jud mi. So mo ni among first travel this 2023. So anyway guys, na di mi sa bukid. So grabe gimingaw jud ko sa amo ang lugar. So kay diri man gud guys, diri nimo tanan ma-feel ang kabugnaw. Kabugnaw sa mga ba sa Marites. So anyway guys, so na di mi sa bukid. So akong gidala silang Ivan og si Cases diri kay ako sila ifa-try og painom og fresh water og ako po sila ifa-try og kaligo diri sa amo ang tubig nga tubod. So para pod maka-experience pod sila unsa nang bukid ug unsa po nang mga tubig diha. Mao man jud kasagaran diri sa bukid, tubod man jud ang ato ang imnunan diri. Kanang diha man jud kamo inom, di kamo salo, di kamo kabo ug di po ka maligo. So ako po silang gipatry ana kay para pod makasulay sa ug unsay kinabuhi pod sa bukid. Pero while nagbiyahe mi nakakita na mi og madang sa dapin sa kalsada. So ning palit mi kay para enjoy among biyahe ug enjoy pod amo ang